Damagan mi kano kanyayo daday no anya tilahi tayo. Di ba hap-hap ka? Kung daday nagnisit ka. Pino? Dati ko bingay. Ni mami daday hap-hap mat lang ya. Kung daday kita magdi puspos na ijipis baw. Nagpupudaw kan nagkikinis daday. Daday agkap-kapi ka manan. Tudata tirasan no apay tanangisit ka daday. Ang payagamenta nakangis-ngisitak. Naimasa nga rin tinaglabay day. Daday. Pena. Suruan na man di assignment ka. Assignment mo, pwede man ti assignment mo. Damagan mi kano kanyayo daday no anya tilahi tayo. Ay na, ako pwede madimpay mo anak. Laro daday. Di ba hap-hap ka? Hap-hapak anak. Anya ngay garod tilahin daday. Ay, amo ka. Mo man? Ang Sige, daday. manggaraw anak, pagtuman. May isa ka nga hap Ilocano ya daday. Tuway. Kan hap panino ya daday. Na, kapagita ka panino ka na. Kung daday. Dati ko bingay. Itam na nag-music ka. Pino po dati ko bingay. Ni mami daday hap-hap mat lang ya. Hap-hap mo lang ni mamay. Mat lang no anya ti hap-hap ni mami daday. Oh, anya garaw. Hap Ilocano mat lang daday. Tuway. Hap Ilocana, oh, tapos. Hap filter daday. Na, kapigay mo yung filter mo na yun. Tuwan daday, kita magdi puspos na ijipis baw. Nagpupudaw kan nagkikinis daday. Puti filter daday. Na, po dati ko bingay. Ayun na. Tumat daday. Ina, apo, dati nga ubingay. Daday, agkap-kapi ka manay. Inya ko maanak nga, nagkapi at ngay. Data tirasan no apay tanangisit ka daday. Data kakakapel si black coffee daday. Ina, apo, dati nga ubingay. Yan mati na kayo kung konektaran na ditan ngay. Punmat daday. Kaya mo bati pumudaw daday. O kaya mo nga pumudaw daday. Agkapi ka ti greatest white. A few moments later. Ma, uyawon nak tatay apo ka ang payagamenta nakangis-ngisi ta. Naimasa nga rin tinaglabay day. Tinalipata nga imbilag ka di ubing ka. Ito nga nangisit ka. Nya,